Usa ka balay suyupanan sa Purok Mahogany sa Barangay Poblasyon Lapu-Lapu City, gironda sa PDEA, upat ka mga tawo nadakpan. Target sa operasyon ang 41 anyos nga si alias Marilu nga tag-iya sa balay nga gihimong drug den. Nasayran nga kapin 50 gramo sa shabu ang mabaligya sa grupong matag simana sulod sa ilang drug den. Nakumpiskar sa operasyon ang 15 ka kapakete sa gituang shabu nga motimbang ngadto sa 10 gramos nga mobalor sa 68,000 pesos. Duha ka mga batan-ong lalaki nga nag-edad og 18 anyos ug 16 anyos ang gidakop ug girescue sa kapulisan sa Abiliana Police Station 2, Cebu City Police Office. Kini human na aktuhan nga nagsuyop sa gituoang illegal nga drogas sa sitio Amor, Barangay Sambag 1, Cebu City kagahapon sa hapon. Ang mga batan-on naka-uniforme pa dihang gidakop ug girescue sa otoridad. Mag-uuma sikop human makitaan og tulo ka mga nagkadayang armas de fuego sulod sa panimalay atol sa pagronda sa CIDG sa Barangay Apoloy, Siaton, Negros Oriental. Matod ni CIDG Negros Oriental Provincial Field Unit Chief Police Major Adrian Dalua na sikop ang 65 anyos nga mag-uuma pinaagi sa gipagawas nga search warrant. Depensa sa dinakpan nga naghupot sila og armas alang silang seguridad. Gisangat na ang tukmang reklamo batok sa dinakpan samtang gipaubos sa ballistic exam ang nasakmit nga mga armas.